Sa ngalan sa mga hinong sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo managaninyo. Ug aron mahimo kitang angayan og dako sa pagsaulog ng santos nga Eucharistia, hinusulan una nato ang atong mga sala. Kaluyanon ni kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasay luon sa tong mga sala. Dadunod na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga tungod sa dili ikag-asoy nga pag-amuma, nagpili ka kang San Jose, nga bana ni Maria nga inahan sa imong anak. Itugot nga matabangan unta kami pinaagi sa iyang mga pangaliya, diha sa langit o makapahimulos sa iyang panalipod, dinhi sa yuta. Kini among ipangayo pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Giingnan ako sa Ginoo. Taw, nagpuyo ka tipon sa katawhan nga masupilon. May mata sila apan dili makakita. May dalunggan apan dili makadungog. Kay masupilon man sila. Busa pag-andam og sudlanan sa imong mga dadonon ug sa atubangan nila, lakaw ngadto sa ilang dapit sama sa usa ka binihag. Himoa kini panahon sa adlaw. Tingali makasabot sila bisan tuod masupilon sila. Pakit-a sila inigdala mo sa gawas sa imong mga dadonon ug sa gabii maoy imong igikan sinaksihan nila. Busluti ang paril ug lusot niini, sinaksihan usab nila. Pakit-a sila inigpasan mo sa imong dadonon ug adto agi sa ngit-ngit nga dapit. Tabuni ang imong naong aron dili mo makita ang imong laktan. Himuon ko ikaw panig-ingnan alang sa katawhan sa Israel. Gituman ko ang gisugo
kanako sa Ginoo. Sa adlaw, giandam ko ang akong mga dadonon, og sa pagkagabii, naglungag ako sa paril, ginamit ang kaugalingon kong kamot. Naglakaw ako sa ngitngit, dala ang akong dadonon, sinaksihan nila. Sa pagkabuntag, giingnan ako sa Ginoo. Tao, kun mangutana kanimo ang masupilong katawhan sa Israel, kun unsay imong gibuhat, ingna sila, nag-ingon ang Ginoong Dios. Kining maong panagna alang sa Pangulo sa Jerusalem ug sa tibuok katawhan sa Jerusalem nga nagpuyo niini. Ingna sila, panig-ingnan ako kaninyo, mahitabo kaninyo ang akong gibuhat, mga bihag kamo. Ang inyong Pangulo magpasan sa iyang dadonon diha sa ngitngit, samtang maglakaw siya. Maglungag siya sa paril ug mulusot siya niini. Tabunan niya ang iyang naong aron dili siya makakita sa iyang laktan. Ang pulong sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Gisulay nila ug misukol sila batok sa Dios nga labing halangdon. Ug wala nila ampingi ang iyang kasugoan. Mitalikod sila ug wala magtuman, sama sa ilang katigulangan. Misumbalik sila sa magmabudhi ong gapasan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Gisuko nila siya sa ilang tag-as nga halaranan, ug sa ilang mga Dios-Dios, gihaling nila ang iyang pagpanibubho. Ang Dios nakadungog ug napungot, o gisalikway pag-ayo ang Israel. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Iyang gitahan ang iyang kusog aron mabihag. Ang iyang himaya ngadto sa mga kamot sa kaaway. Gibiyaan niya ang iyang katawhan aron laglagon. Ug napungot siya batok sa iyang kabilin. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ang
Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus mingon sa mga tinunan, kung ang imong igsuon, makasala kanimo adto siya o pa. Unya miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katao ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapitura, kung dili kapituan kapito. Kay ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya sa paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyang milyon ka pisos. Ug tungod kay wala man siya igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon o nga ibaligya siya. Ingon nga usa ka ulipon, lakip ang iyang asawa o ang iyang mga anak, ug ang tanan nga iyaha, aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon at ubangan sa iyang agalon o nagpakiluoy nga nagingon, Sir, ayaw intawon akog apikiha, kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, busag ipapas niya ang utang sa sulugoon o iyang gipalakaw. Milakaw ang tao o gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon, nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pisos. Gilabni dayo niya o gituok o giingnan, bayri na ako sa akong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod o nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw intawon ako apikiha kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya mosugot, hinunua, gipapriso niya, hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo ug nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginlan nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon ug giingnan, banyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig ka sulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kung dili kamo mo pasaylo sa inyong isig katao sa kinasing-kasing gayod. Tapos Jesus makasulti nining mga butanga, mibiya siya sa Galilea, ug miadto sa Judea, tabok sa suba sa Jordan. Mga isuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasaylo ako nga nasipyat ko sa pagbasa sa Ebanghelyo. Ay, di mo pasaylo. Bitaw gikan ko sa Holy Family o Holy Family Retreat House ito sa Lahog kay nag-retreat mi. Unya sa diyang gipaibaw ko nga walay makamisa sa alas 7 sa Huwebes. Mao nga itando ko sugo sa usa sa mga hiyas ni San Jose. Mao ang pagkamatinumanon. So humanining Santos nga misa, balik na po ko dito sa retreat house. Muna nga nangayo kong pasaylo ambot, gitugot siguro sa kay gayunan, tungod kay Miyerkules may akong nabasa, pero adlaw dayrong Huwebes. Pero gituryo siguro sa kay gayunan, tungod kay ang atuang ebanghelyo karon naghisgot kabahin sa pagpasaylo. O gani, diha sa unang bahin, klaro og dayag, ang panglantaw o ang pagsabot ni San Pedro nga first hand sa mga kasinatian nga gihatag ni Kristo, daw murag kampante kayo siya
sa pagpangutana kang Hesus. Sama ka na ako, good. Kampante na kaayo tungod kay 15 ka tuig sa pagkapare. Sige nagmisa, pero nasipyat pa karon. Miyerkules pa ang akong nabasa, pero Huwebes na dayta karon. So ingon ini ang ato ang panglantaw nini sa ato ang ebanghelyo nga nadungog. Si San Pedro kana bitaw moabot sa punto nga murag kampante kay ta sa ato ang role, sa ato ang papel diha sa quote unquote simbahan. Isip magtotoo diha sa picture nga naa sa simbahan, naa sa parokya, we keep on serving. Sipyat jud ta. Una nga gipinumduman ta karon ining mga ebanghelyo. Ang panglantaw ni Pedro gi-extend ni Kristo pagkalayo pa di ay nato. Kung ato ang gamiton ang ato ang kaugalingon nga kasinatian, we keep on serving, we keep on attending Holy Eucharist, gani pila ka misa ato ang matambungan, we keep on praying the Holy Rosary. Diha sa nobena, daghan kay tang mga santos nga ginobenahan. Pero karon gipinumduman ta, asa ta nga state, asa ta dapita nga stage sa ato ang ipangandoy nga kanibuhi nga way katapusan. Satol ra kaayo ang pagkasulti ni Kristo ug ang iyahang tubag pagkalayo ara di ay. Using our mind, atong hunahuna, layo ra kaayo sa unsay gusto nga may tabo sa Ginoo. Mao bitaw na nga dali ra kaayo nato, dali ra kay ta mohukom, dali ra kay ta makakita og sayop sa uban using our mind. We keep on using our mind. Karon pinumduman ta. Gamito nato ang ato ang kasing-kasing. What makes us hurt? Muna kung ato ang gamiton ang pulong nga hurt. Ano sa spelling sa hurt? H-U-R-T. Kung di ka makapasaylo sa uban tungod kay arte ka, H-U-R-T. Munang masakitan ta. Kabantay mo? Masakitan ta. The moment nga kita makapasaylo sa uban, nakapagawas ka og usa ka piniriso, dili ang tao nga imuhang gipasaylo kung dili ikaw. Muna kadaghan ko makadungog diha sa kumpisalan. Gitingga naman ako si Adrin. Pero nganong nasakitan maghihapon ko. Tungod kay ato ang giset nga standard nga kung mutingog na ta sa ato ang kaaway, kinahanglang mutingog siya. But you are doing your part already and God knows that. Diba? So dili ang confirmation nga mutingog ang imuhang gitinggan, makumplito ang imuhang paghatag og pasaylo. Mao bitaw na nga ang pulong nga forgive sa ako ang pagmamalandong, usa ni siya ka abbreviation sa for God I have to. Para sa Ginoo kinahanglan ko mupasaylo. Why? Ang tao nga dili ka mao mupasaylo sa tao nga nakasala kaniya samara nga wala mo tuo sa usa ka Dios nga nagpakatao, nagpasakit, namatay og nabanhaw para sa pagpasayloan sa iyang sala. So nindot kayo no nga himuong barometer nato sa ato ang pagtuo. Kung kamauta nga mopasaylo nga to sa uban, ensure na dita sa kinabuhi nga way katapusan. So muna yung sakit karon. We keep on praying, our Father. Padayon ta nga magsigig ampo sa amahan namo, pero naa dihay linya. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. So muning hagit kanato diha sa ato ang pagpadayon sa pag-angkon nga kita manununod ni Kristo. Kay mismo gani si Pedro
Nga daw kompleto na, 7 equals to eternity. 7 is a complete number, pero napagidi ay mas kulang pa. O kinahanglan kita nga makapasaylo pinangagi sa atong kasing-kasing. Kung maingon sila to forget is to forgive, murag lisod. Pero kung every time nga ikaw makahinumdom sa tao nga nakasala kanimo, use your heart for you not to be hurt. Gamita ang imong kasing-kasing. So every time nga makahinumdom ka sa sakit nga gibuhat sa usa ka tawo, pasaylo ah. Lisod sa kaayo nga ang tawo nga imuhang gikalagutan og dili pasayloon, gipasaylo sa usa ka Dios nga nagpasaylo nimo. Diba? Sakit alang kanato tungod kay we keep on praying, adoring and praising God using our own strategy, using our own standard, pero di na day kinahanglan pa. Kinahanglan taglayo nga konsepto sa ato ang pagpagrelasyon ngadto sa Ginoo. Kung dili diha sa ato ang kaigsuonan maoy sukdanan sa ato ang relasyon ngadto sa Dios. So karon hagit alang kanato. Kung gusto kita nga mo check sa ato ang relasyon ngadto sa Ginoo, ato kunong tanawon ang ato ang dimension o category how we forgive others. 7 times or 77 times. Kung 7 times lang, we are using our mind. Kung 77 times, we are using our heart for us not to be hurt. Kaya ang ibalik ko na ko, ang hurt kung imong ispilingon, it's you, arte. Ang di makapasaylo, arte. Palihog manindog pag-ampo sa katawhan. Mag-ampo kita sa Dios nga isip iyang katawhan nga nakasinati sa iyang pasaylo. Dad-o nato ngadto sa kalibutan ang kalipay sa pakighiuli. Sa matag pangaliya kita muingon, Amahan, dungga kami. Nga ang katawhan sa Dios nga naluwas pinaagi sa dugo ni Kristo, dili unta magkabahin-bahin. Hinuon, magpuyo diha sa pagpailob sa usag-usa ug sa kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga nasakit tungod sa mga pagdaot ug sa mga bating binuhatan sa uban, magsalikway sa ilang gibating kayugot sulod sa ilang kasing-kasing ug moabli sa kaugalingon ngadto sa kalinaw ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga naglisod sa pagpasaylo, makaamgo sa manggihatagong kaluoy sa Dios alang sa tanan. Sa ingon, makapasaylo sila sa uban sa kinasing-kasing gayud. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga may bati sa halawom nga samad sa mga pagdaot sa uban, makakaplag og kaayuhan diha sa pasaylo nga gitanyag sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga matuohong mihalina pasayloon sa ilang mga sala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nang itong amahan, sudunga nga maluluyon ang among mga kapakyasan. Luwasa kami gikan sa katiga sa kasing-kasing, ug itugot nga sa kanunay, andam kaming mupasaylo, sana kapasakit kanamo. Sa ingon, maalim ang pagkabahin-bahin. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Paisoan, bagampo ka mo rin kining ato nga sakripisyo na wato nito sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Santos nga mahal, nangamuyo kami sa among paghalad sa gasa sa pagdaig, nga sa among pag-alagad, katabangan unta kami sa mga pag-ampo ni San Jose, nga imong gihatag nga halili sa amahan, diha sa iyang amahanong pagbantay sa imong bugtong anak. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo araakan ninyo. Imayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tulay, ug makagagahom sa tanan. Ang ngayong matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay, o sa tanang dapit. O nga kami pinaagi sa angay nga mga pagdaig, magahimaya, magpasidungog o magsaulog kanimo, Bani San Jose. Kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon o mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay. Aron sa iyang pagkaama-ama, magbantay sa imong bugtong anak, nga mao sa Jesucristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Og busang uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hulong nga pag-ingon. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo ginialang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, may kuha siya og pan, may pasalamat kanimo, may pikas og mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siya mga tinunan o miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan kaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako. At ang isang yaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan. Nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tipong kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo, among Santo Papa, ni Alberto, among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga dayigon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi na Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatag na kanimo makagagawom nga amahan. Iasa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahanturan. Sa pito nato atong langit ng amuhan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw, nining panahuna, ron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ginoong Kristo, ningon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala. Kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo, ipakita ta ang timaan sa itong panaginip sa unay, panagdait. Peace. Weson, kini mo kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Palihog manindong, mag-ampo kita. Human kami madasi Ginoo nining makapabuhi nga sakramento, magpuyon ta kami alang kanimo diha sa katarong o kasantos tungod sa panigingnan o pangamahan ni San Jose. Tao nga matarong og masinugtanon nga nagalagad aron matuman ang imong dagkong mga misteryo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. San Jose, taong matarong nga gipadamgo sa Dios, tudloy ako sa pagdamgo, uban sa pagtuo kaisog. Sa dihang lisod ang dalan, tabangi ako nga musalig sa plano sa Dios. Sa dihang mahadlok ang kasing-kasing, himua nga ang gugma, mudaog o mupatigbabaw. Sa dihang may pagduha-duha,
liguna ang akong pagtuo. Giyahi ang akong mga kamot sa pag-alagad, ang akong mga dalunggan sa pagpamati, ang akong kasing-kasing sa paghigugma, o ang tibuok kong kinabuhi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ipaambit ka nako ang kaisog sa pagpadaplin sa akong kaugalingon nga mga plano, aron sundon ang plano o kabubuton sa Dios. Ang akong mga damgo hinaot nga mahimong paglaom alang sa uban o kagawasan sa kalisdanan sama sa imong damgo, San Jose. Amen. Palihog manindog ang Ginoo, manaa kaninyo. Og manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahala ng santos nga misa, dano natong kalinaw ug gugma ni Kristo.